Adunay posibilidad nga mobarato na usab ang pliti sa mga taxi sa tibuok nasod. Kini tungod kay dunggon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ang petisyon sa pagkunhod sa plitihan sa taxi sa tibuok nasod. Ang petisyon nga gi-file ni Negros Oriental Representative Manuel Iway nagtinguha nga malaslasan og piso ang bayranan alang sa mosunod nga 300 metros. Kung maaprubahan ang petisyon gikan sa kasamtangang 3.50 pesos, mahimo ng 2.50 pesos ang bayran sa taxi. Usa ka hearing ang gikatakdang ipahigayon karong Lunes, Setyembre 21 sa alas 9 sa buntag didto sa buhatan sa LTFRB sa Quezon City. Dunggon usab sunod Lunes ang petisyon sa Philippine Integrated Taxi Operators Association nga nangayo og aumento sa waiting time sa taxi gumikan sa kahuot sa dagan sa trapiko sa Metro Manila ug dinhi sa Sugbo. Matod ni LTFRB Chairman Winston Guinness nga kung maaprubahan ang mga petisyon, ang LTFRB momando alang sa recalibration sa mga metro sa taxi sa tibuok nasod.